Ipaubos og mas komprehensibong training sa disaster preparedness ang mga responders sa lalawigan sa Sugbo ubos sa Noah's Ark Project. Ryan Sorote, Sugilimi. Tumong sa mga proyekto nga hiusahon ang mga local government unit, kabaranggayan ug private sectors sa pagtubag sa mga emerhensiya. Pipila lang kini sa mga ipatuman sa Sugbo human sa gihimong memorandum of agreement signing tali sa Kapitolyo ug Noah's Ark Project sa Smart Communications. Doon na niya yung mga point person sa matag komunidad alang sa paspas nga response time. Ipagamit sab sa Smart ang ilang info board sa pagpakatap og mga public advisory ug warnings pinaagi sa text. Sa labing unang higayon usab o sa comprehensive disaster contingency plan alang sa probinsya ang planong umulong subay sa mga proyekto. The province of Cebu does not have a comprehensive contingency plan. Luckily, that did not happen. But it could have happened. And if it happened, the damage not only to Cebu, but also the national economy would be even more considerable than the damage that was already inflicted in Leyte and Sama. Ikasiyam niya ang Cebu sa mga lugar sa nasod nga ipaubos sa Noah's Ark Project. Lakip sa mga programa ang pagbutang og Public Information System o CCTV cameras sa mga delikadong dapit. Ilakip sab sa mga proyekto ang pagpangitag luwas nga kabakwitan sa mga namuyo sa high-risk areas diin ang ilang tumong nga zero casualties panahon sa kalamidad. That the most important component for success of this project is the willingness and readiness of the community and its leaders to take the steps that are needed. Ryan Sorote, News 5. Nigawas ang resulta sa January 2014 licensure examinations for teachers niadtong Sabado ug nasayran nga 7 ang naapil sa top-notchers nga gikan dinhi sa Sugbo. Atong ilaylahon ang duha sa unom ka mga top-notchers. Pinaagi ni King Perez. Ibaw din ako kay nagkurug-kurug ako ang kaunuran kay gitawagan naman ko sa ako ang classmate. Wala mo kong mag-expect. I wanted it, but I didn't expect it. Si Polly ug Carla May lakip ng ikapasigarbo sa Sugbo human sila naapil sa top-notcher sa bagong gipahigayong licensure examination for teachers ni adtong Enero. 7 ka mga tinun-an sa Sugbo ang naguna sa mga pasulit. Di ni kalima si Polly sa elementary level, samtang si Carla May ang bugtong Sugboanon nga nakasud sa top-notcher sa high school level. Nahimong inspirasyon ni Polly kinsa usa ka achiever sukad pag high school ang iyang pamilya, labi na ang iyang inahan nga usa ka public school teacher. Nahimong challenging ang student life niya dihang namabdos kini sa katapusang hugna sa pagtungha. Na-discourage biya ato sir, tinuod lang. Pero ni padayon na jud ko kay tabangan ko sa akong mama. Siya gi kanang ingon nga, go kanang kaya bigla nimo day, day ug dili nimo paminaw nimo dili nimo kaya. Okay ra man jud ako ina ti papugtol pero ako suggest nimo padayon lang. Karon usa na ka grade 8 teacher si Polly sa Notre Dame Academy sa ilang lungsod sa San Fernando. Wa mag-review si Polly alang sa mong pasulit, samtang si Carla May gidungan ng iyang pag-tutor sa mga bata o pag-review alang sa mong exam. Wala ko naka-review sir kay kanang kuan mong good kanang nag-teach ko dayon ng uka bayaw ng mahal ba. Hindi sura yun. I was even entertaining the question kung sa kaulit ko pasar. Nagkauyo ng duha nga ang katakos dili lang natural sa usa ka tawo kay kinahanglan kini og hard work. Ako na Eugene. Kita na dito ko na ning mo nang bisag sila pa maingon nga bright ko wala jud ko ma-achieve pero pag gamit na ko or and pero medyo ko hapit mahapon so I always do my best. Dito na ko nakatog diligence jud. Intelligence kuan murag nature at the same time nurture. Kay maski pa og unsa ka bright nga di ka maning kamot kanang kuwang man good na. King Perez, News 5. Gikan sa texting capital of the world, nahimong sentro na sab ang Pilipinas suman gipagawa sa Time Magazine ang ilang listahan sa Selfiest City kung mga lugar na dunay daghang nagpost na selfies sa social networking site nga Instagram. Numero 1 sa listahan ang Makati ug Pasig City sa kauluhan ug ikasiyam sa pwesto ang Dakbayan sa Sugbo. Unsa man reaksyon sa mga Subuanon ini? Andrea Patenia, Sugilimi.
Mababay, lalaki, bata ug bisan idaran. Halos tanan nakasuway na gyud sa pagkuha og selfie. Tungod sa kauso na karon sa pulong nga selfie, nahimo na kining official word sa online dictionary sa Merriam-Webster ug Oxford. Ug gani napili kini isip ang word of the year niadtong 2013 sa Oxford Dictionary. Nagpasabot kini sa pagkuha og hulagway sa kaugalingon gamit ang usa ka smartphone ug pag-upload niini sa mga social networking sites sama sa Facebook, Twitter ug Instagram. Sa hashtag selfie sa Instagram, miabot na og kapin 85 million ang mga posts as of 10 a.m. ganihang buntag. Tungod sa pagkamahiligon sa mga Subuanon sa pag-selfie, gitumbok ang Cebu City isip top 9 sa selfiest cities in the world, matud sa gihimong pakisusi sa Time Magazine, diin dunay 99 selfie takers matag 100,000 ka mga tao. Lakip na niini ang mga reporters sa TV5 Cebu. Nag-una sa listahan ang Makati ug Pasig City, nagisundan sa Manhattan, Miami, Anaheim ug Santa Ana, Petaling Jaya sa Malaysia, Tel Aviv sa Israel, Manchester, Milan, Cebu City ug Georgetown sa Malaysia. Ang 23 anyos nga si Fila nalipay sa pagkasud sa Cebu City sa top 10 sa maong listahan. Iyang gitug-an nga di mo menos sa napu ka selfies ang iyang kuhaon matag adlaw. It's a way of boosting your confidence, and then I think it's a form of kanang loving yourself since you know there's only one you. Bisan si Cebu City Vice Mayor Edgar Labella uyon niini. Psychologically, akong tanaw, it's more of nga ang mga Subuanon has self-confidence. Matod sa usa ka sociology professor nga ang pagkamahiligon sa mga Subuanon sa selfie tungod sa ilang malipayong kinaiya. Gani ang titulo sa Cebu City isip a 9th selfiest city, dunay positibong implikasyon sa dakbayan. So positive na siya in a way, that's why we survive. Dili kay ta wa ta mo think kayo sa kapait kay di man ta mag-reflect, magmuni-muni unsa ang pait. Naa man gyud kay kanang ato ang expression nga in kanang atong gihandom ba nga kani mawala ra ning mga butanga. In fact, pwede pa ko maka-selfie diri. Si Governor Hilario Junjun Davida nagkanayon nga normal ra ang selfie karong modernong panahon. Di hinuon siya hilig diini, apan game ra siya sa hangyo sa mga tigbalita nga mag-group selfie. Yung mga techie na magod-agod ang Philippines, pero kita din sa Cebu. Everybody has a smartphone, so I think that the natural tendency is for people to take pictures of themselves. Sama sa gobernador, daghan sab ang allergic sa selfie. Everybody's doing it, Mangood, and I just think it feels awkward when I do a selfie for myself, and I'm not that confident about my face, if it's worth putting a selfie. Pero for me, I don't actually do selfies because I'm still shy. Gani doon na pa'y comment sa pipila ka social networking sites nga nag-ingon na ang pag-selfie indikasyon sa pagka-vain. Apan matod sa sociology professor nga way dautan niini, basta di lang kinibuhaton alang sa pag-promote sa daotang mga butang o kinahanglang responsable ang paggamit sa social media. Nang kaning self-picture as a self-evaluation, mag-project sa maayo nato nga aspeto, no? O maghatag o kalambuan sa atong meaningful social relationships. Andrea Patenia, News 5. Ug kato naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Miyerkules, Marso 12, tuig 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kalabaw pa sa balita, Aksyon!